ma'am. Ubay-ubay ning atong pangutana. Actually, ma'am, nagplastar ko diri og question para sa o kalabot sa SSS maternity benefit. Radyo man Benson, magdana po mga robot nga nahitabo diri sa ato ang dapit, no? Sige, ma'am Greta, kung dili kay ko masabtan, ma'am, inaraw niya ako, ma'am. Si unahon sa nako before ta diri sa maternity benefit, ma'am, na questions, ako na lang giusa ilang question. Unahon sa nako ang pangutana ni Fregidiano Calipes nga taga Carmen, Davao del Norte. Bahin daw, ma'am, sa iyahang loan sa SSS. Nag-loan daw siya, SSS pensioner siya. Pwede ba daw, ma'am, iyahang term, ma'am, i-jack up? Pwede ba daw, ma'am, i-jack up ang iyahang loan? Nasabtan man may mong question, ma'am. Hindi i-jack up mo. Ani gid iyahang pagka-send sa iyang question, ma'am, ha? Bahin sa akong loan sa SSS pensioner, pwede ba, ma'am, i-jack up ang akong loan? Nasabtan ba niyo? Yes, ma'am. Okay. Kasi kasi ang pangutanong, papasaan iyang loan, ma'am. Ang ato kasing computation sa loan is a system na siya. Mhm. So, mauna akong giingon sa inyo ha na although qualified ta for maximum of 12 months sa atong basic pension plus 1,000 peso increase, not more than 200,000. Dili ta pwede mulampas sa amount na mahatag sa system. That's consideration na number one, na dapat dunay mabilin sa ato ang pension at least 47%. No? So, muna atong gina-insure. Okay. Kaya kung patasaan nato na inyong loan, mas taas po din yung bayron nun. So, mag-violate sa rule na dapat dunatay 47% sa pension na mabilin. So, murag, I don't think na pwede na nato sa term ni mo, ma'am, na i-jack up, no? Yes, ma'am. So, base gyapon na sa computation, base sa atong ginadawat na pension, o base sa mabilin sa ato after the computation sa inyong loan. Sige po. Salamat kay sa pagpasabot, Ma'am Greta, si Fregidiano Calipes of Carmen, Davao del Norte. Balhin po ta sa pangutana ni Santos Alcordo nga taga Barangay 76A sa Bukana. Mao ni iyang pangutana, ma'am. Naa ba ko'y madawat? Mag-file unta ko atong 2009. Wala pa man ko ka-file kay kulang pahangtod karon kay sigig ingon nga kulang daw ang iyang na-file. Hangtod atong 2021, advance daw siya 18 months. Mangutana lang ko sa akong daily pension. Maklaim pa ba nako tong 8 years na wala nako nakuha ang pensyon o dapat katong 8 years makakuha nako ato? Kung dili man, unsay akong mahimo karon kay wala na ko'y pang maintenance, Ma'am Greta. Okay. Oo. Tanang pangutana na to, no, wala mabuta na pa humanswer sa 120 months. No? So, for example, nag-19 ta na ta, 8 years ago, pero wala pa ta nakadawat, wala pa ta nakaabot og 120 months, meaning dili ta qualified for pension. So, walay back payment na mahitabo. Okay. Ang atong qualification for pension, mahitabo na siya after sa 6 months after sa makabayad sa atong ika-120 months. No? So, sa pagkakaroon nga kay back pay, ang pwede nimo buhaton, doon naman tayo choice, sir, na intahay, di lagi ka kapaabot, pwede po ka mag-file og lump sum na kuan mo, sir, retirement benefit, meaning, sir, one-time payment, pwede mo buha kay ang kwentahon is the amount of contribution sa simple interest. So, gamay ka yung makuha o dunay makuha, sir, dili ko mo advice na ingon anak kay perti jud gamaya ka nang ginaingon mo na for maintenance. Baka mulas lang ni isa ka semana ning imong madawat, sir. So, ako ang suggestion, magbayad gid ang padayon. Yes, Anyway, 18 months na lang man ka ang kulang. Opo. Or advance 18 months ba ang naa or 18 months na lang ang kulang, no? Medyo dili kay pod klaro ang Opo. Oo, sa akong nasabtan, ma'am, 18 months na lang daw ang kulang. 18 okay. months na lang daw ang kulang. Sige po. Sige, Tatay Santos, mayong buntag sa inyo sa mga taga-Bukana. Hinaot nga nahatagag kasulbaran or klaro-klaro na ang imuhang situation karon, no? Lisod yun ni atong mga seniors, ma'am ba? Karong mga panahon na. Sige, ma'am, balhin ko din sa pangutana ni Jeffrey Leong. Mao ni iyang concern, dilipod ni pension pero bahin ni sa iyang employer. Naamang go daw mga employer ay naabay mga employer nga nakasuhan kay dili updated ang ilahang deduction
Kasabot daw siya ma'am nga naay remittance quarterly. Kaya lang 5 to 6 months ang kulang sa ilahang mga remittances. Gireklamo na daw nila ma'am through SSS. O niya mo niingon daw na ang company nga mo take action. Pero hangtod karon wala pa daw nag-take action ma'am. Okay, ang akong advice ni anak, ma'am, balik sa SSS. Okay. Tapos, ina ang katong personahe na ka-istorya ninyo, sir, na wala'y nahitabo sa inyong reklamo. So, pwede ka ninyo na i-follow up, no? In fact, ang SSS, anak, pwede mahimong liable kay marag wala kay action ni anak, no? So, balik ka sa SSS, atong ipamugos na ang atong reklamo, wala gid na actionan sa employer. Nya, kanang ginaingon nimo, sir, na quarterly ang pagbayad, dili gid quarterly ang pagbayad sa employer. Kung quarterly ang pagbayad sa employer, nag-suffer siya penalty. Okay? Nya, kanang dili nato pag-enjoy sa ato ang benepisyo sa SSS tungod sa wala nang bayad ang atong employer on time, pwede ka ayo nato na i-reklamo balik, no? Dunay employers gyud na kuanan gyud na aresto gyud na dili ko mo ingon na wala gyud kay for experience na ko as account officer na andang gyud danhan na nakasuhan gyud nato. So balik ka sa SSS, sir, na i-demand gyud nimo nga actionan gyud ang imong reklamo. Yes, sige po. Sir Jeffrey, salamat kaayo, sir. Ma'am, naay mga nag-view karon sa live streaming na ay pangutana kalabot sa maternity gihapon, no? Na po mga robot ra di man Benson. Na dinhi si Bambi Arat Limbago, ingon niya, 3 years na daw or 3 years ra siya nakabayad sa SSS. Makakuha ba siya gihapon og maternity benefit? Sa ato ang maternity benefit para maka-avail ta ni ana, no? Ato ang kuhaon ang target date, no, or date kung kano saan dyan ta mga anak. Gikan ni ana nga date, gikan ni ana nga month, mag-ihap ta o ihapon nato ang semester of contingency. So, for example, karon ma'am, ang date sa iyong pagpanganak is June 2023. Okay. So, atras pang unong kabulan. Walay labot sa kwentada ang January, February, March, April, May, ug June. So, wala na ilabot sa kwentada. Atras pa 1 year. So, meaning, January to December 2022, mangita pag naabatay at least 2 kabulan na contribution. Maski dili sunod-sunod, basta within the year 2022 na atay 2. Kung naata ni ana, meaning qualified ka for maternity benefit. Sige po. So, klaro man to, no? Ma'am, kisa ni Bambi Limbago, nag-view ron sa live streaming kay nang laba daw ni siya karong panahon na, ma'am. Minaw siya. So, pwede ra dili sa gunson ang pagbayad basta atras og 1 year ba to, ma'am, no? Yan na ay 3 months contribution. 1 year prior sa semester of contingency na atay at Opo. least 2 kabulan. Okay, sige. So, salamat kaayo sa mga babae dihang naminaw ron, no? Kung housewife ka ba or worker ka, importante gud na kay SSS magamit gud nato ni kung mga anak ta pohon, no? Ma'am, naapoy nang utana din ma'am kung pwede ba daw mo avail ang asawa sa maternity benefit kung ang bana maoy member ma'am sa SSS. Dili, no? So, gikinahanglan na member ang maka-enjoy sa maternity benefit. Meaning, masig member iyang bana, dili siya pwede mo claim of maternity kung dili siya mismo member. Okay po. So, magpa-member lang sa usa siya, ma'am. Ma'am? Dapat member gid siya para sa iya, para maka-avail siya sa maternity benefit. Yes, ma'am. So, dapat member kita, ma'am. Yes, ma'am. Napoy nang utana, ma'am, still on maternity benefit, ma'am. Applicable lang ba daw sa mga married women ang maternity benefit, ma'am? Ano to, ma'am? Applicable ra ba daw or pwede ra ba daw mo apply for maternity benefit kadtong mga nagikasal na mga babae? Yes, look, ang naka-apply sa maternity benefit, any female member na makuhaan or manganak. Kasado or dili? Ha? Maski dili kasi Oo. kay dili man ta mangita og marriage contract. Kung wala akong giingon,
Ang daghan ma'am, dili mo apply og maternity benefit, kaya abi nila, dili sila kasado, dili sila ka-apply, dili qualified mo, dili mangutana sa SSS kung kasal mo o dili. Okay, sige po. Ma'am, napadinhi, still on maternity benefit, ma'am. Kung ang female employee natanggal or nag-resign sa iyahang trabaho, ma'am, pila na lang kabulan manganak siya, maka-avail ba siya, ma'am, sa maternity benefit, ma'am? Yes ma'am, kung kuan siya ma'am, pwede pagyapon ma'am. Bali siya na direkta mo apply diri sa SSS para sa notification o reimbursement. Sige po, salamat kay ma'am. Napaunta itong mga questions, but as usual, ma'am, di magiging mahurot ang mga pangutana. Every Wednesday noon, ma'am, uban ka na mo. Thank you kaayo, ma'am Greta, for your time this morning, ma'am. Namoy mga pahibalo, ma'am, sa SSS. Okay, kahibalo lang nato na doon na tayo service office diha sa NCCC Mall, Buhangin. So, ang office days ni Ani, Tuesday to Saturday, niya. Ano sila dira, masayahay din na ang pila, no? So, dili kayo daghang tao pa. So, katong mga taga-tiga to, Mandog, Talyawa, Buhangin area, mga taga-Kabantian, pwede na di mo muna diri sa SSS Bahada, diha na lang mo mag-ransack. Yes. Kanya, bagon po open ang muang service office sa Robinson's Place, Tagum City. Sa katong mga nagpuyo dira doon sa Robinson's Place, pwede na mo muadto sa among service office diha sa 4th floor sa Robinson's, Tagum City.